Bay, butaan lagi yung unggol bay no. Palitan pag yung pamainit. Gani bay no. Ay, mau din ni dato sila kay buutan. Bay, magbinutan jud ta kay para kita na po'y madato bang. Bay! Yara bay, mamainit ta ta. Ah, pamainitan na sila dia. Ay, sukli day. Oh na. Ay, tip ra ko ni sa inyo ha. Tunga ninyo, kanya lahi pa inyo sweldo niya. Sa kalibo mo nilo ha. So, nabi. Salamat kayo ti magapalit na. Nagkuha po na imong gipanghatag, oy. Masuko magkagsweldo ang dagko na imong trabahante. Ram! Oh, asa si Papa? Nandito sa payag. Oh, nana dito ah? Oh. Sige, waktu na ko. Oh. Ayay! Magwasing na po ni si Papa ba? Kaya mga motor. Yapil, pang sakyanan. Ngalimpyo pa. Ay, ambot ang nimo pa. Napay sakyanan. Napay reader. Napay Mio. Hala, di na mga nakapuslan. Pag ipalit nag yuta, puslan pa na. Kani dyan si Papa. Perting ang buga. Gidisplay pa. Agtuon ako, be. Pa, yuta pa imong giuna. Magkakwarta pa ta. Bay, basig pa. Masingan na inyong motor ba? Ang palit lang pipi si Bay. Bitaw Bay, inayin Papa Bay. Uy Bay, tama di mo diya Bay. Awasingan guro na Bay. Na bebe, papipsi lang ba? Gutom na kayo. Bay, lakas bitaw ka kasi mo Papa. Okay Bay, basta yung display ko na diya Bay. Awasingan dyan na. Nga Bay, agtuwa na Bay. Sige Bay, inunong si Papa. Nantag masugot to Bay no? Ay para natay pang balon rugma. Gani Bay no? Oy. Pa! Oy! Unsa man Renz? Pa, pausingan imong motor pa? Oh, ngano man day Renz? Akong barkada pa ba? Usingan daw nila. Ay, tama-tama jud Renz kay napo ko'y trabaho. Nagkabit kog solar para sa atong pispan. Ingna sila rin sa tarungon ha. Na may sprayer dia, mao'y gamiton nila. Ah, sige pa, malipay dito sila. Agto na ko. Bilib ko ani bataan ni ba. Matinabangon jud barkada. Bay! Nisagot na si Papa. Gamitan na niyo yung sprayer. Oh, sige. Sige, Bay. Anong galing dito? Atong kabangan daw. Ikaw, tikra po dong. Ako take on sa sprayer. Sige. Ito kamay ko. Isublan na lang niya nagtubig rin? Oh, sublan ha. Sige. Anong gala ng trapo dong? Bay, tarungan ninyo ha. Para dako mo masildo. Okay, Bay. Salamat, Bay ha. Agtoon sila ko si Papa, Bay. Asa may unahan na to ani, Bay? Kani siguro ning hudabit niya. Kanang sunod, reader. Sunod katong sa kanan. Sige. Yan na, Bay. Ako sa ikamyo, Bay. Iya, Bay. Naraboy, Bay. Ayaw lang kasuko, Bay. Kung mabasa pa, Bay. Natural rin na sa mangitag kwarto. Di, Bay. Kinitang kanan, Bay. Bukas mo, Bay. Diri, Bay. Sambulo to, Bay. Ako sa Bay. Ako sa Bay. Ako sa Bay. Undan. Kita yun na. Hindi dahil lalim yung itang kwarta, Bay, no? Bay? Ayun. Likod, Bay, ba? Bili ako ng ilang pambalik sa'yo. Tarungon dyan na ito ni Bay, kaya para ganahan si Angkol. Gani, Bay. Ako bahala ni. Hey, Bay, ganing nice ball pa, ganing nice na light niya pa. Kadahan kay Gabog, kanig ibiyahe na yung Angkol. Dito sa likod, Bay. Muna. Yun. Yan na. Bay. Okay, Bay. Tulungan ninyo ba yan? Okay, Bay. Kami rin bahala. Yan na po ito. Yan na.
na sa mga kagay mo. May nagkapadag sinaw. Yaw. Mahal guro kay palitan ni Uncle Bay no. Mahal yun. Uso ba ni motor ron? Pangarap ko na ko ni Bay, yung anak ng motor ron. Taon man Bay, pobre man ta Bay no. Gani. Igo sa tasig kuan ni tigosing. Ikaloy-an dito sa Ginoo Bay. Ikaw ang tagkuhan ba? Grasya. Renz, kumusta na sila niya? Hapit na mahuman? Pa! Sasakinan na sila pa! Pa! Palitan na itong pamainit pa! Duoy kay pa oh! Singot na kay sila! Okay, Renz. Palitin dito ka. Naikwarta dire oh. Palit og Pepsi og pan. Ina, kay para makapamainit sila. Okay pa! Ah. Hindi pa be? Palitan dito Pepsi og pan. Kipang! Sige na. Renz, palitan yun na to na sila pamainit. Mupalit maganita ng way mga trabaho. Bay! Bay! 100 bay! Palitan ito mo pamainit bay! Ay, salamat! Makakaon na yun may painit, ani! Gani no! Pagpalit sa kuha! Wala ko, kaya pero makainom na ta! Amo ta ni Human Andres! Bay, butaan lagi yung Uncle Bay, no? Palitan, pag yung pamainit. Gani, Bay, no? Bay, mau ding ni dato sila kay buutan. Bay, magbinutan jud da kay para kita na po'y madato, ba. Ay, Bay, nanit si Rinso yung nagdalag painit! Oh! Bay! Yara bay! Mamainit na ta! Bay! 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 Ang dami na ninyo bay! Pero mainit sa ta! Sige, Bay, kay... wala na po ni sila dangkuan, batangke. Tara! Napalutan na kuli. Kuan Bay, ganing abagan ako, Bay. Okay lang na bay! Basta kwarta-kwarta! Bukan sa kuning Bay. Sige bay! Dawa tara. Dong, diri dong, tagala diri dong. Tagala dong. May baso! Sige na yun. Sige, sige. Tagala ko. Butang. Si Uncle Bay. Nadiyaw! Tawag ko kay. Uhaw na kayo ba? Ganina may uhaw. Ay di mo ta diri ni mamainit bay! Dito na sa payag! Kinis papa! Aw, tara. Tara! Oh mga baso! Dalang baso dong. Bili ko ba dong? Pwede na dong. Gayang Renz. Ay, padulong naman dahil diri. Hoy, maayaw kay nana mo Renz. Kaya pamainitan na sila da. Uya, Pao, mga may bata ay. Ay, sukli day. Oh na! Ay, tape ra ko ni sa inyo ha. Tunga ninyo, kunya, lahi pa inyo sweldo niya. Ha? Wow! Ito pa! Ay, sige na, ay nakaulong. Ikaw na ikuan ka, ikaw may magulang, ikaw dapat magunit. Kay basing mawala, manghud na ba yan ni mo? Salamat pala. Human na ba itong washing itong sakyanan, no? At tuon daw na ako daw niya. Dalhan na po na ako pangbayad kay mulakaw, be ko karong tagtaod. At tuon sana ako, be. Ay, nahumana na dyan washing. Kay parti naman sinawa sa mga sakyanan ng motor, oh. Ay, salamat. Makalakaw na dyan ko karon. Uray mo sweldo ato kay uripot bitong tawana to. Renz, ato yung mama ka, kay sweldohan na ni sila. Ipa! Ay pa! Nanam na si mama oh! Mana day be? Oh, humana. Sweldohin na ni sila. Liluhin na mite! O mao ganing na ako diri lang kay sweldohan na mo. Uripot be kay na inyong angkol no. Ma! Magunan ako sa balay ma! O sige lang ko na. Dali na. Oh, tag 1,000 man nilong ha. Salamat kayo, te. Makapalit na gid. Nakuha po na itong panghatag, oy. Mo na sakto mo sweldo be. Murag masuko man guro sa Uncle te. Ay ayaw magtuwa na kay kuripot man kay na. Gaya lang nagtagkuan te. Ay inyo ano na kay naghago ba ya mo. Sige na, Long. Tama na. Tama na. Salamat pala. Oh. Karong salamat lung. Salamat tayo. Magpalit na gid ba sige. Isang taon ka, bi, oy. Kasi magmasuko magagsweldo ang dagko na imong trabahante. Ma! Nasuko na! Kay wag ka kupit! Pa! Hoy pang scatter!